Ay buntag sa tanan. Kumusta mo mga igsoon? Kumustahan mo? Sa unang panahon, may tag mangutana tag kumusta maga? Maurag hapon. So, usbon na to igsoon. Dadihang mingon ta pangutanon ta kumusta maga? So niya gipanalanginan ko sa Ginoo. Praise God. May igsoon, ang atong tema karon mahitungod sa gugma. So, maghisgot ta og gugma. Dunay katungsi kabutang nga atong paghisgutan karon aron nga kining gugma ato yung mabuhat. Ang kalibutan igsoon wala na higugma nato igsoon. Apan ang Dios nahigugma nato. So kabantay mo sa kalibutan karon igsoon, labihan nato pagantos. Ang kalibutan karon grabe na nga bagulbulay tungod aning lockdown. Ang igsoon, ang gugma sa Ginoo sa gihapon magpabilin hangtod sa walay katapusan. Magginaon sama ang kalibutan. Apan ang Dios dili gyud mubiya sa tao. Amen. Magpabilin siyang matinudaanon ug mahigugmaon. Mana maghisgot ta karon mahitungod sa gugma. Dinhi sa unang Korinto 13:1 hangtod ni siya sa 13 sa 7. Unang Korinto 13 versikulo 1 hangtod sa 7. Ang tawag soon, bisan pa kuno ug duna tay hiyas sa pagsulti sa kanay-laing pinulungan sa tibok kalibutan. Ug nagsulti ta mahitungod nga kaning dili masaktan igsoon. Apan kung wala tay gugma, walay kapuslanan. Bisan pa ug duna tay pagtuo nga makapabalhin sa bukid. Kung grabe ni nga pagtuo ha. Apan kung walay gugma, walay kapuslanan. Bisan pa kuno o ipanghatag pa niya ang naa kaniya o ang ipasunog ang tibok niyang lawas. Apan kung wala siya gugma, wala di kapuslanan. Nanunsa maning unsa gidi ay ang tinuod nga kahulugan sa gugma. Unsa gidi buhaton nato? Ingon siya nga bisan pa kuno duna tay hiya sa pagwali og makasabot sa tanang tinago kanang pagwali nga dinasig apan kung walay kapuslan o walay gugma wala di kapuslanan. Ipaliw kong basa daw. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel apan kung wala ako'y gugma sama ra ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagintig. Dos, bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako, nga makapabalhin sa bukid, apan kung wala ako'y gugma, walay kapuslanan. Tres, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako o ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. 4. Ang gugma mapailupon ug maluluyon, dili kini masinahon o panghampog. 5. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. 6. Ang gugma dili malipay sa dautan kung dili sa kamatuoran. 7. Ang gugma mao pailog, motuo, mulaom ug muluhutay gayon. Magampurta kanimo o Dios, salamat ninintak na sa kabuntagon. Magahisgot na usab kami sa mga butang nga diin o Dios nga imong angay ipabuhat kanamo. Salamat nining kabuntagon o Dios nga diin magapamuhat ka sa matag usa kanamo ug abli o Dios ang matag usa namo kasing-kasing ug dulongok
nga mong masabtan sa yano o klaro gayud. Salamat usab sa imong paggamit kanako o Dios ning kabuntagon. Ikaw o Dios ang mapasidunggan, matuboy o salamat sa imong gihod kaalam nga akong nabatunan. Kini ko mga pag-ampo mga pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Dunay 14 ka klase nga buhaton nato aron ang gugma ato yung tinuod nga mabuhat. Tumatod pa niya din sa uno, mahimo makasulti ako sa pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel apan kun wala ako'y gugma sa saba nga agong o sa piyang-piyangan ng taginting. Sama kunuta sa masaba nga piyang-piyang ug agong nga nagtaginting kung wala tay gugma. So kining gugma igsoon, importante kaayo ni nga sa matag usa kanato makabaton ning gugma. Tungod kay ang tao igsoon, bisan gani sa atong kaugalingon, dunay panahon nga ang atong kaugalingon dili na nato higugmaon. Nakabantay mo igsoon, daw walay lami ang imong kinabuhi, daw walay bili ang imong kinabuhi. Sa diha nga hamakan ka na sa mga problema. So ang gugma igsoon, importante kaayo. Una sa tanan, mahitabo ang gugma diha sa imong kaugalingon. Ang tao igsoon, kung tinuod kang nahigugma sa imong isikat sa imuhang kaugalingon, atimanon nato ang atong kaugalingon. Dunay mga butang nga gidili sa Dios sa atong kinabuhi nga dili angay buhaton. Una, kining sala igsoon. Kung tinuod ka nga nahigugma sa imong kaugalingon, likayan ang sala. Tungod kay ang sala, makadaot na sa atong kaugalingon. Labi na kung kalag igsoon. Ug niya, ang sala igsoon, mamunga ni o kamatayon. Ikaduha, ang tao igsoon sa kaniadto sa akong kaugalingon, grabe gidaot nako ang akong kaugalingon sa bisyo. Ug niya sa dihang nagsakit ko, dili lamang ang akong lawas o ipiktahan kundi ang akong pamilya. Ipiktado. Muna nga ang tao igsoon, una mahigugma ka sa atong kaugalingon. Atong kaluyon nga kining atong kala dili maadto sa dapit nga kalaglagan. So ang ato ang kaugalingon, makita nato nga gihigugma nato atong kaugalingon, ano man, maligo ta, atong gibistihan, atong giartihan ang atong panangway. So dunay mga tao igsoon nga ang bungot abot na dinhi. Pwede nang hugawa kayo sa dagway. Makaingon ta, wala niya higugmaan yang kaugalingon. Tag-as na kay buhok. So sa diha nga mahigugma ka sa imong kaugalingon, imong atimanon ang imong kaugalingon. Labi na ang atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. Atiman na ang imuhang pagkinabuhi diha sa Ginoo. Ug niya, niingon siya dinhi sa dos. Palayo ko basa dayon sa dos. Isang may niyas pa ako sa pagpadayag sa kalangitang mensahe, makabatong sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago, bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Manigsoon, importante kayo. Bisan pa kuno do natay hiyas sa pagsabot sa mga butang nga tinago apan kung wala tay gugma, walay kapuslanan. So importante kayo ang gugma igsoon. Sa 3, Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniha kanako ug ipasunog ang akong lawas apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. unsa diay apan bisan ipanghatag ang anaa kaniya, mao ba to? Apan ang nagsulti sa Kristo, no?
Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, nagsulti sa mga tao o ay katulsi man ko. Sa 3, bisan ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako o ipasunog ang akong lawas apan kung wala ako'y gugma, walay kapuslanan. So ipanghatag pa niya ang iyang kaugalingon, so sa akong kaugalingon, ipanghatag nako ang tanan nga naa kanako. Bisan pag ipasunog pa ang akong lawas, apan kung wala ko'y gugma, walay kapuslanan ang tanan. Nanit sa am. Bisan pag manggihatakon, kaayo ka. Unsa pa nga hiyas nga naa nato, apan kung wala tay gugma, wa gyud kapuslanan. Sa 4, Ang gugma mapailumon og maluluyon, dili kini masinahon og pigpanghambog. una, ang gugma mapailubon. So mao ni una nga punto nga atong angay nga buhaton. Ang gugma mapailubon. Kung mag-isgo ta og mapailubon igsoon, ang tao igsoon limitado kaayo ang pagpailob. Limitado ang pagpailob sa tao. Ang gugma mapailubon o maluluyon. Dili kini masinahon o tigpahambog. Una, mapailubon. Kining pagpailog igsoon, importante kayo na igsoon. So dunay 5 ka managsoon nga gipa-eskwela sa iyang ginikanan. Nya ang iyang ginikanan pangumara ang paningabuhian. Apan sa iyang mga ayok, ang iyang mga anak, mangita pa siya, manghulam o kwarta. O kunya, ang business siyang mga anak, inunta nga, daan na gikayo o magbalik-balik. Dunay duhan niya ka anak, nga grabe ka masinahon. Nakita niya sa iyahang barkada nga, sa iyang isip ka, kanang kaklase niya, kauban niya, so nindot kaayo og biste, so naan niya tanan kwarta, so mibati siya og kasina. O kung niya sa diyang mangayo siya sa iyang ginikanan, dili diha nga makahatag. Apan katong tulo, grabe ka mapailubon. Wala niyang kasina, dili hambugiro. Ang tulo maorag yoy mo'y nakahuman. Ang duha wala. Sa diyang nagkatrabaho na sila, ang tulo niya ka igsoon, hayahay na ang kahimtang, doon na na'y pamilya. Apan, ang duha, walay pamilya. O gilabihan kalisod ang kinabuhi. O kung niya nagmahay siya, kung dili palang unta ko, kanang kung mapailubon palang unta ko, mapariha unta ko anak kong tulo ka igsoon. Nindot na kayong balay, nindot na ay mga sakyanan, sila'y trabaho, nindot na ang ilang kinabuhi. Apan ako, kung nag-istoryahan na sa apan kita, na sinati nato ang kalisod, wala pati pamilya. Wala yung sagot nila kay, kung sa may ibuhi nila, ilang pamilya. Unya, naan nila ang pagkamasinahon o pagkahambugiro. So, wala sila, wala nagmalampuson ang ilang kinabuhi. Hinginani nga itong kinabuhi sa sa diya-diya nga mapailubong ta, dili masinahon, dili hambugiro, isaon, magmalampuson ka. Isa, ang gugma, mapailupon o maluluyon. O, ang iyang ang katutulo, naluoy siya sa iyang ginikanan. So, maningkamot din ko ang eskwela, kay ang akong ginikanan, grabe na kaluoy. Niwang na kayo, nagitanong taong ng kaon kay
ang ipalit og sudan, ihatag naman lang silang mga anak. Doon na sila kaluoy, silang gilikanan. So, dili lamang sila ang nagmalampuson, kundi natabangan pa po nila ang ilang gilikanan. Hinani nga itong kinabuhi iksoon, magpailog ta, kinasayod ta, nga doon na gayoy sangkuan ang atong pagpailog. Ngayon siya nga masinahon, tigpanghambog. Ang gugma ko no, dili masinahon o tigpanghambog. So kining pagkahambugiro igsoon sa tao nahitabo ni karon sa ato ang kalibutan. Nagabantay mi igsoon nga duna gani mamuhat ang tao. Ining wala pa magtuo sa Dios. Grabe makapanghambog. Una nga dili ka makadungog sa mga tao nga dili magtotoo nga puros maayo ang ilang isulti. Maghisgot na sila, mahitungod sila ang manok. At kining akong manok, maayo kini mo sabong. Kadaghan na nilang daog. Kining akong kabayo. Muna nga ang mga tao igsoon, kunimong lang taon karon, hilabihan ka ang bugiro. Din siya nga, dili sa 5. Ang gugma dili mapahitason. Ang gugma kuno dili mapahitason. Ito na yung mga tao igsoon nga hilabihan kataas sa panglangtaw sa ilang kaugalingon. Bisan galit sa mga pastor igsoon, dili na ko pag-unsa makita nato nga dunagi mga pastor nga i-underestimate ka. Grabe kataas ang ilang posisyon. Ang mga pastor nga wala nakahuman, ilaha lang ang lockdown. Kining pagkamamahitas unigsoon, bantayanan kaayo sa tao. Ano man, dili ni mo dawat siya og sayop. Ang naa niya, husto kaayo siya sa tanan niyang gibuhat. Ang gugma dili mapahitason. Sa pa, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masuk-anon ug madinumtanon. Una, ang gugma dili mamugos